Usa ka sperm whale ang na-stranded ug namatay sa baybayod sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Pagpatong sa pipila ka mga residente sa likod niini, gikadismaya sa LGU. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gikakurat matud pa sa mga liguay diyang ilang napalgan ang usa ka higanting balyena nga nisadsad sa pampublikong beach sa barangay Santa Maria, Kalamansig, Sultan Kudarat banda 8:30 sa buntag adlawng Sabado. Gilayon kining giduol sa mga liguay aron iduot palawod. Misunod kini apan daw naglisod tungod pipila ka tawo ang nipatong sa likod niini. Ang nangyari po, yung mga ibang tao doon, sumakay, sinakyan nila yung sa likod ng balyena. Doon na po parang nagsa-struggle na yung balyena kasi yung belly niya po is nakascrape na sa seafloor. Wala na sab kini mipadayon og langoy human naharangan sa mga pambot. Ang maong insidente gilayong girespondihan sa LGU Kalamansig, DENR, PCG ug ubang otoridad. Gilayon nila kining girescue apan naabtan na og low tide hangtod nga namatay pagkahapon. At talagang parang ayaw niya mag-move. So bumabalik pa rin. Now, inabot na siya ng low tide. So lalo kaming nahirapan, inintay na naman mag-high tide ulit at hinila na naman, ayaw talaga. Dugang sa Kalamansig LGU, ang maong balyena adunay gibugaton nga 20 tons o gitas-on nga 54 feet. Wala daw epekto sa pagkamatay sa maong balyena ang mga mipatong tungod sa gidak-on niini. Apan dili sab kini ang tamang buhaton kung makakita sa maong hayop. The sheer size, hindi makakost ng stress sa kanya yun. Para bang yung elepante sinakyan ng tao, it's actually stressed na siya before pa that. But there is a protocol. Kung totoo man na may sakit siya, normally we don't do it that way. Padayon ang investigasyon sa Sentro Kalamansig kalabot sa insidente. Kahibaluan nga ang maong mananap ang protektado subay sa Republic Act 9147 kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.